Sige, first time na mag-chopstick, oh. Saan? Ha? Ikaw, kadako ba nagpala? Sus, ginoo ko. Hello mga bay, nami karon sa Cafe Namo. Main branch diri at bangsa. Unsay, ay, Diyos ko po. Ayaw na lang kay nangalagpot na lang. At bangsa kay ni guys ano Country Mall. Ipakita na sa tag-iya. Ay dili pwede di magpakuan si tita, maulaw si tita. Tabunan na lang niya. Cute kay si tita oy, more baby face kayo. Kita gamay lang. Ha? Tunga lang ba tunga? Sige, unsa kay ni mo ni ilang bestseller diri mga bay? Ko unsa to yung ngalan? Spicy bulgogi. Spicy bulgogi. Dayon kimchi fried rice dayon na sila mo ni ilahang Java shake. Mo ni ilahang bestseller diri mga bay. Okay ka No? ng cook. O dito mo lang dito na po mong tulo. Ako na choco. Lakaw. Lakaw. Amo man ni ma. Sige. Kasi, Diyos ko. Sige ha, enjoy lang mo din lang ga. Enjoy kayo. Oh. Okay kayo. Lami kayo. Oh. Sus, enjoy kaya ang mga bata. Naami din mga bayo nga ilahang stand, ang ilahang branch diri. Lami kayo. Naa sa may Banilad at bang sa Gaisano Country Mall. First time na mo mangwakwak diri mga bay. So, gi-invite ko sa usa sa akong pinalangga nga sumubaybay sa akong mga salidas kinabuhi. Okay. Invite me niya diri nya. Wa na may laing time karon na jud no. Kay tingklasi na naning kamot jud ko makaari. Oh, shout out kay Ate Charing. Fansad nimo Ate Charing ang tag-iya ning Cafe Namo. Siya dai pa shout out. Aya mo wala lagi si tita. Ay lingkod lang bi. Pag formal bebe. Unsa may imo? Diyos ko. Gangsta. Nge, kapira ba na? Dili ka pwede ka makatog. Kapi din. Kape na. Magi Cafe Namo mo ni ilang best seller diri. Mga bay, it looks delicious. Kayo. May kasi tanan. Ako ka mo yung gi-order. It look delicious gyud. Dila wisa ba? Aman man akong gi-order nga cake. Ako mo man na. Wiki. Wala sila cake na hotdan mo. Sunod na lang. Itong cake na ice cream ba? Ang singan? Itong gift ng tita na ko. Asa ang choco fudge. Choco fudge. Lami man be. Namadlo ko eh. Hadlo ko maulaw. Wala. Choco fudge. Oh, fudge. Choco fudge. Kaano french fries, bibi? Ngano man na? Kay? Kasi mo kaaway di, uy. Customer di. Di ako kailangan da. Tingnan na yung way of makig-amigo. Sila na yung Daray lang pwesto mga bay no. Ako sang ikuan bay ha sa gawas. Sige. So, di ara mga bay. Cafe Namo. Yan ang wakwak mi di karon mga bay. Ayan. So, first time na kuan mi na communicate me sa ako ang cellphone number kay ni order siya. So open sila from 10 AM. From 10 AM no to 3 AM. Open sila from 10 AM to 3 AM mga bay. So na may mga bata kauban party diri. Pwede kay sila. Yan na lang mga stand oh. Pwede kayo mo di mag-kuan. Yung mga balay-balay sila mga bay, mga balay-balay. Christmas pa kayo diri. Then pwede din mag-study diri na yung mga estudyante.
Dayon na sila diri mga captured memories from their customers. Ayan. Then daghan sila mga food diri mga bayo. Order lang mo. Yan. So, nani sila brands sa my park mo. Uy, okay ra mo diya mga bata? Oh. Kao. Ya, umusta man ang mga first time mong higop ulit. First time higop aning kuan ni. Angel pa mo pandato man ni. Ay, Diyos ko po, Rode. Ayan. Unsa lalami kay siya. Tataman akong ko na. Lami man kay avocado, bibi. Basta hindi siya pa. Ha? Lami ang avocado. Dili ka ganahan sa avocado. Change ba ni Kuya? Abi kog avocado nga kan ma. Sa avocado. Avocado nga tinuod. Avocado bitaw. Avocado bitaw jud nang i-shake. Oh. Avocado shake. Avocado na may sugar. Ah, wala. Kana abi kog avocado bakit tong Asa may imo aniya? ma. Oh. Sige na kung tanawon ba? Kana rang Prince Price inyo? Nya, kabaw na ka mo chopstick ya. Sus na usang pan. Susunod na ako. Practice mo diag chopsticks. Ayan, na sila yung mga vandalism diri mga bay. Oh, pwede ka magsulat diag mga memories ninyo. Pero murag di na ninyo ginaalaw no? Oo, pero naiuban. Kuan. Ano just Talaga dali.